Hotdog, tosino, lumpia, chorizo. Ayo. Oh, saman. Papalita kog lumpia. Hala, unsa man ni? Lumpia. Ay, unsa may akong sulanon ron? Ayo. Ayo. Uy, frozen foods. Hotdog, tosino, lumpia, chorizo. Ayo. Oh, saman. Papalita ko. Sa may palito nimo. Papalita kog lumpia. Pila ka buok? Tagpila di ay na. Tagkuan. 4-5. Upat 5? Ni, kabaratuhan gud. Mamahal magreklamo mo. Yung mabarato magreklamo gihapon mo na unsa man taon mo eh. Natingala lang ko ba? Kay mong lumpia, brating bratuha. Unya sa ubang tindahan, tag 5 baya na. Sa naman taon mo yung mamahal mo reklamo. Unyag bratohon mo reklamo. Ay, di manggod. Unya yung hotdog, tagpila pod. Tagjis pero hurot na. Ay, hurot na di ay. Unya ang tusinin niyo, tagpila. Tosino. Wa pa may baligya aron tosino dam. Sayo pa kayo o sayo pa kayo. Hapon pa may mamaligyan tosino. Pastrito ba nimo oy? Unya yung chorizo, tagpila pod. Porbida. Sige, magagpangita ng hurot na. Wala naman ang hurot naman ng hotdog, chorizo, hurot na kanang tosino unya pa ng hapon ang available dire lumpia ra. Bisigi papalitan na lang ko anang lumpia. Aw na ara man di ay na pila ka buok. Tag upat 5 magkana. Oh, tagupat 5. Pe tagay na lang kog balik 5 be kay ako'y sudan. Balik 5 ra. May paghutdo na lang nimo ni dam. Kay barato ra kay magmahay gyud ka ani balik no. Balik 20 na lang gyud ni. Unya, sigurado gid ka nga lami na. Question nun man netong baligya noon. May pagdili ka mo palit. Ganihara ka sig. Pangutaan na diha ay palit-palit. Ay mo palit oy. Bihoton ko ng bali 20 darang bayad oh. Nara man di ay na. Sige pangutaan na diha. Teng ka mo palit. Hala, unsa man ni? Lumpia. Yan ang pinakamasarap na lumpia. Dili man ni lumpia, junk foods man ni oh. Kalma dam. Lumpia man na oh. Lumpia? Unsay lumpia nga junk foods man ni oh. Easy. Wait lang dam ha. Unsa gali imong gipalit dam? Lumpia. Uy, easy lang dam. Ayaw pamunal dam. Tanawa gali na imong gipalit ug unsa na? Lumpia. Oh, di ba lumpia? Lumpia, ibo nga ka. Anak mo gusto ng lumpia ka to, masudan dili junk foods.